Tungog sa Ebanghelyo ang milagro sa pagpadaghan sa 5 kapan o 2 ka isda. O ang hinungdan o nakapatukmod ni Jesus nga iya kini gihimo nga milagro tungod kay naluoy siya nga nagsud-ong sa bagang duot sa mga katawhan nga nagsunod-sunod kaniya og naminaw nga pila na kaadlaw nga way kaon. Una nga nangutana siya kang Felipe, pila bay unsa may atong ipakaon ni matawhana? Ningon si Felipe nga bisan pag 2 ka gatos ka dinaryo nga suhulan dili paigo nga ipakaon nga ipalit og pagkaon ni mga tawhana nga 5,000. Og mingon si Jesus og adunay usa sa mga tinun-an nga si Andres nga adunay bata dire, no? Mo'y sugyot niya si Andres nga naay bata dinhi nga lalaki nga dunay nagdaog 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Pero usa may mahimo aning 5 kapan nga sibada og 2 ka isda? Kining 5 ka pan nga sibada, gingalag sibada kay barley loaves. Kining barley loaves mao nay mga kanunon sa mga kabos kaniadto, mao gyud ilang ma-afford nga pagkaon nga pan. Mao nay gidas sa bata 5 ka sibada nga pan og 2 ka isda. Mingon si Andres, magunsa man ning 5 ka pan og 2 ka isda? Perting daghana man ta mangaon. Manay igsuon ang pangutana kanunay sa atong kagalingon matag adlaw nga magunsa man ning naa nato di man paigo, di ba? Bisag naa nato unsay naa nato atong tan-aw atong nahuna nga di man paigo gihapon nga unsay atong naabot sa atong pagpaningkamot, mura man og kulang ang panalangin o grasya sa Dios nga atong na dawat gikan kaniya. Maigsuon kun atong tan-awon kining 5 ka pan og 2 ka isda, tinuod gayod nga wa gyud hinungdan o way bili kini diha sa 5,000 nga gutom nga mga tawo nga angay pakanon. Kini ang hunahuna sa mga apostoles, but they were wrong. Sayop sila sa ilahang pagtuo. Tod kay kining 5 ka pan og 2 ka isda, wa gyud ni hinungdan kung ipakaon nig libuan nga mga tawo. Way hinungdan kung naa pa kana sa kamot sa tawo. Apan kung kining 5 ka pan og 2 ka isda, mahimo kining bililhon, makapaigo kini sa tanan kung anaa ka na gikuptan sa kamot sa atong Ginoo. Muna maigsuon nga nahimong bililhon kaayo katong 5 ka pan og 2 ka isda sa dihang gikuha kini ni Jesus, gipanalanginan o giapod-apod kini ngadto sa tanan. Busa maigsuon kini ang ato ang makita panahon sa pandemic. Panahon sa pandemya karon mao gyud ni ato ang nasinati labi na sa pagsugod gayud sa lockdown sa niyaging tuig nga daghang gigutom, nagpanic buying ang uban tungod sa maong lockdown. Nasa tong nahuna nga unsaon nato pagtigom og pagkaon nga di na mata pagawason. Tungod sa maong panic buying nahimo kitang hakog. Nahimo kitang hakog tungod kay nakalimot kita sa pagpabilin nga matuhon ngadto sa Dios. Magpabilin kitang masaligon ngadto sa Dios nining nagpadayon nga pandemic. Mabitaw nga bisan pa sa ato mga paningkamot nga masulbad ni usahay murag dili igo ang atong pagpaningkamot ba. Dihay mga naabot nato karon na natay nagkadaiya daghan mga vaccine, di ba? Pero nagpadayon gyapon ang hulga. Tan-aw nato may suon atong masabtan nga kulang gihapon ang pagpaningkamot sa tao aron nga masulbad nining tanan. Nagkinahanglan gyapon kita nga mosalig magmasaligon kita diha sa gahom sa Dios. Atong pinduman diha sa Salmo 127, mingon ang Salmo 127, gawas kon ang Dios maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago ni adtong nagtukod niini. Gawas kon ang Ginoo maoy nagbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga nagbantay niini. Kawang lamang ang atong pagpaningkamot kung dili nato inubanan og pagsalig ngadto sa Dios. Diya sa Ebanghelyo, ang bata nga nagdala og 5 ka pan og 2 ka isda, iyang gihatag
Di ba? Kay posible nga bawon to sa bata ba? Kay gusto siyang maminaw sa pagtulunan sa tong Ginoo. Nagbawon siya 5 kapanog 2 ka isda. Iyang gihatag ngadto sa Ginoo. O kini ang hinungdan sa maong milagro nga nakapakaon kini sa libuan. Nagpasabot kini nga diha sa pagkamahihatagon sa bata, nagpaluyo ang iyahang pagkamasaligon sa Ginoo. Di ba? Kana bang sa ato bitong una, kana bitong naay generous nga tao, murabag nababay imuhang imo na maghihatag, sige man. Kay naar lagi mo abot, na ba? Murag kung ang tao gani nga generous, nagpasabot na nga lig-on ang iyahang pagsalig ngadto sa Ginoo. Na siyang unahuna nagtuo siya nga di siya mahutdan. Naar gihapon moabot ang grasya siyang kinabuhi. Busa maigsuon kini ang atong duman diha sa katwitong poor widow kano dito sa templo nga naghug siya og pila ka dako. Katong pila ka dako, iya rag mo ko iyang kwarta. Mo to inhibilin siyang kwarta. Pero iyang gihug dito sa panunan sa templo ug siya ang gikahimutan og gidahig ni Hesus. Ano man, tungod kay iyang gihatag ang tanan. Kini usahay bito muhatag ta kanang mang sobra sa tong sinina, sobra sa tong sudan, sobra sa tong mga butang, nang ihatag na ato kay arong mga mahinlo ni atong bay, arong maluag ng kabinet, arong nga jamunay takub-takuban ng lamisa, ihatag na dito. Kana dili tinuod nga paghatag. Tud kay sobra manguna mo ta galabog ngadto sa uban. Apan ang kining maong bata, it is his generosity. Ang iyang nakatukmod kaniya to kay nisalig siya. Bahalag jamon ako'y kanibang bawon basta kay ahong gitugyan ngadto sa Ginoo. Muna maigsuon nga kining generosity and trust to God magkuyog kanunay. Magkuyog kanunay. Kay di kita makahatag wa tay pagsalig sa Ginoo. O kung wa kay pagsalig sa Ginoo, di ko ka makahatag ngadto sa uban. O ang paghatag ug pagpaambit ngadto sa uban, murabag imuhang tugyan ang imong bahandi sa kamot ngadto sa kamot sa atong Ginoo. Apan kun ang atong mga bahandi atong ipahiluna sa atong kagalingong kamot, wa kini hinungdan at ubangan sa Ginoo. Tungod kay dili kini makahatag og kayuhan sa uban. Muna maigsuon nga kini ang ato ang puy-an kanunay panahon sa pandemic, di ta maghinakog. Okay? Di ta maghinakog. Be generous. Kining generous sa pinulungan, gikan sa pinulungan, generator, mo generate ka og mumugna kag kinabuhi, no? Imong buhion ang uban. Muna nga ang panahon sa pandemic karon maigsuon, di ta maghinakog. Kay damor bitaw tang bation o kalisod, maghinakog man ta. Kay mahadlok tag mahutdan, mahadlok na nga ako na wi bakalisod jamar mutabang naho. Unya muna nga tod kay sa lockdown, pagsugod sa lockdown, di ta pagawson, panic buying, kung mahimo hutdon og palit ang tindahan, baligya sa tindahan aron nga di ka mahutdan, di ka magutman. O kini ang makahatag sa tao nga dili malipayon. Tungod kay wa ka makahatag og kinabuhi nga to suban. Muna nga diha sa ebanghelyo ni San Lucas maigsuon chapter 12 verse 20, mingon siya sa buang-buang nga dato nga nagtigom ang mga bahandi, nga mingon siya hayahay gunahaw no, kay daghan akong mga bahandi. Gamhanan na kaayo ko sa mata sa mga tao. Gingnan mingon ang Ginoo, hoy buang-buang, niining gabi una, mamatay ka, og unya kinsa naman ang makapanagiya sa tanan nimong mga katigayunan nga imong gitigom dinis kalibutan. Di ba? Tinuod ka na. Muna maigsoon nga ang milagro nga gikinahanglan sa kalibutan karon dili na multiplication of bread. Di na tayong paabot nga mudaghan na mga humay diha nga milagroso nga paagi nga mudaghan diha kay di gyud na mahitabo. Unya kun mahitabo magani na daghan ya po mga hakog nga mga tawo tungod kay ilang ilugon kanunay ang kadaghan sa resources nga pagkaon sa kalibutan. Muna maigsuon nga si Mahatma Gandhi mingon siya, the world has enough for man's need but not enough for everyone's greed. Lisod kaayo ko maghinakog ta. Di gyud paigo ang butang sa tanang butang sa kalibutan. Dili paigo ang tanang mga pagkaon sa kalibutan kung kitang tanan maghinakog. Apan kon musalig kita sa Ginoo nga di ta mahutdan og mopaambit sa uban, sobra-sobra ang atong resources sa kalibutan. Muna nga ang milagro nga gikinahanglan sa kalibutan, it is the miracle of the conversion of our hearts. Okay? Mo kana ang milagro. Makabig kita, makamao kitang mopaambit
di ta maghinakog sa kayuhan sa uban. Kay kon makapig lang atong kasing-kasing sa pagkamangyatagon, we learn to trust God's providence and be able to share our blessings to others. Then, the miracle of the multiplication of the loaves takes place once again. Hinaot pa unta. Palihog manindo. Karon atong litukon ang atong pagtuo. Nagato kami sa ka Dios ang amahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mamakita ug di makita. Nagato kami sa ka Ginoo si Jesucristo ang bugto anak sa Dios, gianak samahan sa laop katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili pinuha sa kaniya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa tong kaluwasan, mikanawag sa ikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nyay mo nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siyang may mayaon pagkukom sa mga buhi sa mga minatay og ang iyang gingarian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi, nagikan siya samahan og sa anak, dungan samahan og sa anak, gisimba siya og gihimayog misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan, nagailang kami sa kabunyag alang sa pasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa maminatay ug sa kinabuhi sumaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga maoy tinubdan sa tanang mga maayong butang, nga ang tanan makabaton sa kabuhong sa ilang mga gikinahanglan isip iyang mga anak. O mingon kita, Ginoo, hatagi kami sa tanan nga maayo. Ginoo, hatagi kami sa tanan nga maayo. Alang sa simbahan, nga gatong nangulog nangunahan, magalagad ug magiusa sa tanan diha